tropa, formal nga mi-recuse si House Majority Leader Ferdinand Alexander Sandro Marcos sa tanang diskusyon, deliberasyon o proceedings sa House Committee on Rules kalabot sa impeachment complaint nga gipasaka batok kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. kinsa iyang amahan. Matod sa magbabalaod nga iyang desisyon dili resulta sa legal nga obligasyon kundi mas taas nga katungdanan aron mapanalipdan ang integridad sa Kamara, ang kredibilidad sa mga proseso niini ug ang pagsalig sa publiko sa sistema sa konstitusyon. Bisan og dili siya obligado sa House Rules sa pag-recuse, gipamugos kini ni Marcos nga ang pamunuan usahay ng kinahanglan og pagpugong kay ang aktibong partisipasyon ilabi na sa mga panahon nga gisulayan ang institusyon. Nagtuo siya nga ang pag-recuse niya makatabang aron malikayan ang bisan unsang pagduha-duha bahin sa kaangayan, pagkadili matarong o pagkalehitimo sa proseso sa impeachment complaint. Bisan pa sa iyang pagpugong, nagpabilin siyang matinud-anon sa iyang tahas isip House Majority Leader sa tanang ubang pang mga butang o siya adunay bugos nga pagsalig nga ang House of Representative mulihok uban ang kagawasan, pagkabuutan o pagkamaunungon sa konstitusyon. Express Balita. Express Balita.